Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ang atong pagsimba karong gabi mo'y pagdala sa langit. Gipakanaog ang langit dinhi sa yuta sa atong mga pagsimba. Praise the Lord. Sa wala pagayod ang kalibutan naa nay pagsimba, no? So wa pa maigsoon mamugna ang kalibutan, wa pa mamugna ang mga katawhan, naa na ang pagsimba. Ang mga malulunda sa kalangitan, daan na nagsimba sa Dios. Mauni ang trabaho, ang buhat sa langit maigsoon. Sa pinadayag gisultihan kita pinaagi sa libros pinadayag nga dunay pagsimba uban sa mga linuwas. Apan kini nga pagsimba maigsoon, akong buti pasabot nga ang Ginoo daan ang gisimba sa mga manulunda. Daan ang gihatagan maigsug pasidungog sa iyang mga manulunda. Unya sa diha maigsoon nga kita naluwas. Hallelujah. Ang pagsimba sa langit gipakanaog dinhi sa yuta. Unya karong gabi praise the Lord, ang atong gihimo o gibuhat mao ang buhat sa langit o kana mao ang pagsimba o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Mao ang atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Mao ni ang pinakataas nga trabaho sa tao, labaw sa tanan nato maigsoon nga mga gihimo sa kinabuhi, profesyon nato, atong mga vocation nato, mauning pinakataas nga trabaho sa tao maigsoon ang pagsimba sa Dios. Mao na nga salamat sa Ginoo hindi at karong hapon unya ato maigsoong gihimo sa atong kaugalingon ang pinaka mahinungdanon ug pinakabililhon, pinakataas nga buhat sa atong kinabuhi ang pagsimba sa Dios. Praise the Lord. Karong hapon, magahisgot ko maigsoon mahitungod sa kalipay. Kini maigsong atong kalipay, Kristohanon nga kalipay. Sa atong panahon karon dunay epekto maigsoon. Gikan sa pandemya, gikan maigsoon sa nahitabo nga giyera sa Russia, sa Ukraine. May resulta maigsoon ang taas nga palitonon, bisan pa ang mga palitonon natong gasolina sa masakyanan nga maoy na hinungdan maigsoon sa epekto sa nagtaas nga presyo sa atong mga mahinungdanong palitonon sa atong adlaw-adlaw panginabuhi, prime commodities nga kanunay natong iadto sa palengke. Atong bugas, atong sudan, tanan maigsoon nga gikinahanglan nato adlaw-adlaw. Nagtaas maigsoon ang mga katawhan kaigsuona nato nga walay trabaho o baka maigsuon na wad-an sa trabaho. Sa makaron nga doon na daghan nga mga drivers nga matud pa sa balita mag-undang na og pagmaniho tungod kay wa nay mahimo sila sa ilang pagmaniho tungod sa kataas gasolina, dili na sila maka-take home og bisag pagpalit na lang og kanon ug sudan sa ilang pamilya. Mao nang mas gipili na nila mag-uma, mas gipili na nila og uban pa maigsuon nga trabaho kaysa magmaniho og sakyanan sa Metro Manila o sa ubang mga dagkong syudad. Hallelujah. So, kining tanan maigsuon nga kahimtang karon, presenting kahimtang, naghatod og kagulanan, naghatod maigsuon og kagulanan sa kasing-kasing sa mga kadaghanan sa mga katawhan, o dili lang kagulanan kung dili nawala ang kalipay sa tao maigsoon, nawala ang excitement sa tao sa kinabuhi. Mao ni ang realidad, mao ni ang tinuod nga kahimtang sa kinabuhi karon. Tingali kamong naa sa gobyerno ng empleo, dili ninyo mabati kini tungod kay doon na may fixed ninyo nga income kada bulan.
Pero niadtong nagsalig sa adlaw-adlaw nilang paningkamot, mabati nila kini. Dunay dako maigsuon nga kagulanan, ug unya ang labing dako nga nawala sa kadaghanan karon, sa kamatay, sa kalisdanan, tungod sa pandemya, ang labing dako nga nawala sa kasing-kasing sa tao maigsoon mao gayud ang tinuod nga kalipay. Nakabsa na o kalipay ang kadaghanan nga mga katawhan karon. Mao nga sa taliwala nining tanan, hinaot ko nga ang pulong sa Dios kung kita man ugaling karong gabi naagihapoy sulusama nga pagbati, sulusamang kahimtang maigsoon sa akong gisulti, nang hinaot ko nga karong gabi maigsoon mahibalik ang kalipay, mahibalik ang kadasig sa ato makasig-kasing diha gayud sa pulong sa Ginoo, gikan sa pulong sa Ginoo o gikan sa pulong sa Dios mismo nga iyang idasig kanato samtang kita nagkinabuhi maigsoon nini kalibutan. Unas tanan atong mahibalan sa Biblia nga tuyo sa Dios nga kita malipay. Amen. Mao ni ang tuyo, katuyuan sa Dios kanato mga Kristohanon ingon sa Bible, ang giharian sa Dios, the kingdom of God is not meat nor drink but righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Ang giharian sa Dios, kita nga mga nataw pag-usab, kita nga na born again. Hallelujah. Doon na tayo bagong kalibutan, doon na tayo bagong state maigsoon, estado, nga niini may dapita or estado sa atong kinabuhi maigsoon ingon sa Biblia, dili ang kalanon sa atong unod ang makalipay nato. Dili maigsoon ang ilimnon mooy makapalipay kanato. Apan niining estado sa kinabuhi, praise the Lord, ingon sa Biblia, ang Dios maghatag natog kalinaw, ang Dios maghatag natog kalipay, ang Dios maghatag nato og pagkamatarong. Praise the Lord. Mao kini ang gisaad maigsoon sa Dios kanato. Mao nga kitang mga Kristohanon do na tay dubling estado sa kinabuhi, no? Kay samtang kita tawhanon kay ni atas kalibutan maigsoon, kita usab espirituhanon kay kita na tao pag-usab. So duhay atong estado sa kinabuhi, state maigsoon, kahimtang. Ang atong kahimtang mao nga physical, earthly nga kahimtang, nya duna pud ta maigsoon spiritual, heavenly nga kahimtang sa kinabuhi. Mao nga either of these two nga kahimtang maigsoon mao'y magdominar kanato. Kung ikaw maigsoon mabuhi ni ining estados kalibutan, usay mapatay ka maigsoon sa kaluya, mawad-an ka sa paglaom, mawad-an ka sa kalipay, tungod kay niya ka maigsoon ni ining estado sa kalibutan. Pero niining gabi gusto na kong ipahinumdum ka nato nga sa sulod nato maigsoon dunay ikaduhang pagpakatao pag-usab, dunay lahi nga estado maigsoon, dunay kinabuhi, bag-ong kinabuhi nga ania kanato o kana mao maigsoon ang espirituhanong kinabuhi nga magtabang kanato aron nga bisan pa sa tinuod nga kahimtang realidad sa kinabuhing tawhanon, kalisod, mahal sa palitunon, balatian, kasakitan ug uban pa maigsoong kataladman nga usahay mudamag sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Dili ta maigsoon mapagngan sa atong kalipay diha sa kinabuhi, pinaagi sa Dios. Amen ba maigsoon? Gusto sa Dios nga kita makabato ni ining kalipay. Matud pa sa John chapter 15 verse 11, Juan kapitulo 15 versikulo 11, iya kining sulti sa iyang matinunan. Iyang matinunan maigsoon naa ni ining panahon sa kabalaka na sila sa panahon maigsoon sa ilang kakuyaw tungod kay nadunggan nila murag ila na maigsoong na perceive nga dunay umalabot nga kamatayon, dunay umalabot maigsoon kalisdanan, dunay umalabot maigsoon nga kasakitan sa ilang kinabuhi Kristohanon. Mao nga si Jesus naghatag kanilang pulong sa pagdasig, pulong sa kalipay maigsoon. Sa Juan 15 nag-ingon si Jesus sa iyang mga tinunan to his disciples. He said,
Alright, dili ni sa tanang mga tao, iyang gi-address lang ni para sa iyang mga tinun-an. Ug karong gabi kita mga tinun-an sa Ginoo alang sabi kanato nini kagabion. Amen ba magsoon? Ingon siya magsoon, these things have I spoken unto you. Kining mga butanga akong gisulti kaninyo so that my joy. Alright, ingon siya my joy. But pasabot si Jesus duna siya kalipay. Akong kalipay. Alright, dunay kalipay nga iya sa kalibutan, dunay kalipay nga iya sa tao, pero duna po'y kalipay nga iya kang Jesus. Iyang kalipay, my joy. Hinumduman nato karong gabi maigsoon nga iya kang Jesus kini nga kalipay. Dili kini ordinaryong kalipay, dili ni kalipay nga atong paliton, dili ni kalipay nga ato maigsuon tingali masinati sa mga gwapong talan-aon o baka sa ato maigsuon nga maayong pagkaon o maayong kahimtang sa kinabuhi. Dili ni mao ang kalipay, gitawag ni my joy. Amen. Amen. Dunay kalipay nga iya ni Jesus. Sahi kini nga kalipay maigsuon. Kini nga kalidad sa kalipay lahi kay sa kalipay sa kalibutan. Ingon si Jesus, I have spoken to you these things so that my joy may be in you. Ang akong kalipay maanaa unta kaninyo. Hallelujah. May be in you and that your joy. Ganiha ingon siya, my joy. Karon ingon na po siya, your joy. Hallelujah. Sa ato pa, ang iyang kalipay maigsoon, ang kalipay ni Jesus, iyang ihatag kanato. Hello? Aron ang atong kalipay, ingon sa Biblia, may be made full. Aron mapuno ang atong kalipay. But pasabot, maigsoon, dunay sukdanan baya sa kalipay. Alright. Ang uban maigsoon, ang ilang kalipay, hilabihan maigsoon kalalom. Hapit na maigsoon empty ang ilang kalipay. Mausay bisag unsaon og lingaw-lingaw ni mong istorya. Bisag unsaon maigsuon og tingali angkon og makabaton og kaayuhan, maayong kasinatian og eksperyensya, dili gayud sila maigsoon maka-express sa kalipay kay nganuman kay mabaw na lang ang ilang kalipay. Hapit na ma-empty ang ilang kalipay. Ingon ana maigsoon ang gauge sa kalipay. So dunay kalipay nga hapit na ma-empty, kunya hapit na mawala maigsoon. Mao ni ang pinaka lisod nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Muna usahay murag dungagan ang atong kalipay maigsoon. Tan-aw ta og masalida nga makapalipay nato, usahay dunay mga istorya nga makapuno og kalipay para nato. Daghan maigsoong paagi aron mapun-an kita sa kalipay. Apan ingon ang Ginoo, dili kining klase nga kalipay maoy makapuno og angayan alang kaninyo. Ang angay kaninyo dili kalipay nga iya sa kalibutan, dili kalipay nga iya sa tao. Ang gikinahanglan ninyo ang akong kalipay. Pagpakan daw natong Ginoo maigsoon. My joy, hallelujah. Praise God. Bisan kung sa sukdanan tingalis tawhanon may sukdanan, wa gid ta makabaton, dili ta malipay tingali sa sukdanan kalibutanon, kay wa tay kwarta pareha sa mga taong dato maigsuon dinhi sa tandag. Wa tay connection tingali maigsuon sama sa uban nga dunay mga connection dinhi maigsuon sa tandag. Wa tingali ta maigsuoy mga kabtangan nga makahatag natong kalipay o pagkaon o uban pa maigsuong gikinahanglan o eksperyensya sa kinabuhi aron maghatod natong kalipay. Apan ako'y sulti nato maigsuon, way makalabaw bisan unsang butang nining kalibutan, sa lapi man, kadungganan man, mga kabtangan man, walay makalabaw maigsuon sa kalipay nga ihatag sa atong Ginoong Jesucristo. Atong palagpagan ang Ginoo maigsuon. To his disciples he said, these things have I spoken unto you,
so that my joy, alright, akong kalipay may be in you. Muning akong prayer, hallelujah, sa atong tanan dinhi sa simbahan, na unta, malipayon ta, dili tungod kay naatay panalangin, dili tungod kay naatay kwarta, dili tungod kay naka-accomplista sa ato mga tinguha, o baka nakabaton tag makabtangan nga atong gipangandoy, apan nalipay ta tungod kay dunay kalipay nga iya ni Jesus gibutang sa atong kasing-kasing. Amen ba maigsoon? Unspeakable joy. Dili maigsoon ma-explain. Hallelujah. Dili maigsoon ma-elaborate. Dili maigsoon walay rason maigsoon nagpaluyo niini nga kalipay. Praise the Lord. Sa mga Apostol Pablo nga naa sa sulod sa bilangguan, gibunalan siya, gihapak siya maigsoon kada adlaw, kinahanglan siya mukumplay maigsoon sa bunal. Kada adlaw maigsoon masamad ang iyang likod, pero sa iyang sulat maigsoon kanunay siyang magsulat, magkalipay kamo, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Pagkalipay kamo sa Ginoo. Unsang klaseng tao maigsoon nga naa sa kahapdos sa iyang lawas, gibati niya ang kasakit, gibati niya ang kagutom, gibati niya ang kabugnaw sa kagabhion, pero makahimo pa siya maigsoon sa pag-agda, sa pagdasig, sa makaigsuunan gawas sa bilangguan, sa pag-ingon, pagkalipay kamo. Ngano maigsoon? Kay bisan sa iyang kahimtang, naagihapoy kalipay sa sud sa iyang kasing-kasing. O kana nga kalipay, nagtuo ko, matod sa Biblia, kalipay ni Jesus. My joy. Amen. Amen. Mauning akong prayer, my joy, Jesus, joy. Kalipay ni Jesus, maunta maigsuon ang magpuno sa inyong kasing-kasing. Tingali dunay balatian, pero dili unta mawala ang kalipay ni Jesus sa inyong kasing-kasing. Doon na tingali kakulangon, maigsuon sa inyong panimalay, tingali usahay magliso na tag lungag kay kulang ang atong bugas sa atong padudlanan, kulang ang atong sudan maigsuon, kulang ang gikinahanglan nato sa kinabuhi adlaw-adlaw, apan dili unta mawala ang kalipay kay kana nga kalipay gikan sa atong Ginoong Jesucristo. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Isaiah chapter 53 verse 3, he was despised and rejected of men. He was a man of sorrow. Ngayon tayo ay, ang atong Ginoo ingon sa Biblia, tao siya sa kagulanan. Ganihan, nag-ingon siya, my joy. Pero ang Isaiah 53 nag-ingon, he was a man of sorrow, acquainted with grief. And as one from whom men hide their face, he was despised, and we esteem him not. Mauni ang kahimtang ni Jesus maigsoon, a man of sorrow. Tao siya sa kagulanan. Tao siya nga nakasinati maigsuon og kahapdos maigsuon diha sa kalisdanan. Praise the Lord. A man of sorrow. Apan bisan tuod kung siya maigsuon gitawag sa Isaiah 53, a man of sorrow, but he was also a man of joy. Tao sab siya maigsuon sa kalipay. Praise God. Sama sa atong gibasa kaganiya sa Juan 15 nga nag-ingon maigsuon si Jesus nga kining mga butang nga akong gisulti kaninyo so that my joy. Hallelujah. Man of sorrow siya, pero siya maigsuon puno sa kalipay. Ang iyang kalipay maigsuon, iyang ihatag kanato aron ang atong kalipay mga igsuon ko sa Ginoo mapuno sa hilabihan. Praise God. Nahimo siyang kabus aron unsa? Kita mahimong
dato. Nahimo siyang sala aron unsa? Aron kita mamatarong. Alright. Nahimo siyang tao sa kasub-anan aron kita unsa? Mahimong malipayon. Amen. Dito sa cross maigsoon iyang gipas-an ang ato maigsoong kagulanan. Ang tanang kagulanan maigsoon, kasinatian sa kagulanan sa atong kinabuhi maigsoon, giapil ni Kristo paglansang dito sa cross. Mo nang gitawag siya maigsoon sa Isaiah 53, a man of sorrow. Hallelujah. Kung atong basahon ang entire 53 maigsoon, naghisgot kini sa buhat ni Jesus, sa iyang trabaho, sa iyang gihimo dito sa cross alang sa atong kinabuhi. Nakabati siya maigsoon sa tanang klaseng sakit. Alright. Di lang nga siya maigsoon nahimong sala apan ang tanang klaseng balatian. Ingon sa Biblia, He bore our sin, He bore our infirmity. Iya maigsoong gipasan ang atong mga sala, iya po maigsoong gipasan ang atong mga balatian. Aron unsa? Aron kita maigsoon dili na magsakit. Nahimo siyang masakiton dito sa cross. Ang tanang klaseng balatian maigsoon, unsa ingon sa Biblia, iyang gipasan ang atong balatian. Amen ba? So dito sa cross maigsoon, nagsakit si Jesus og kanser. Nagsakit si Jesus maigsoon og unsa paglaing sakit maigsoon nga grabe. Ang tanang grabing sakit maigsoon gibati ni Jesus dito sa cross. Kita gani kung makanser tingali ta, grabe mag-agulo tingali ta maigsoon sa hilabihang kasakit. Pero dili lang kanser maigsoon, hinganli ang tanang sakit maigsoon sa tibuok kalibutan, sa tibuok panahon, naa kang Jesus ang tanang sakit maigsoon. Ngano? Aron kita maayo. Amen. Gipakamatya niya ang atong sakit aron kita maayo sa atong balatian. Kung magpabilin gihapon ta maigsoon ni anang balatian nagpasabot nga wala maigsoy efekto ang iyang kamatayon dito sa cross. Walay efekto ang kamatayon niya alang sa atong balatian dito sa cross. Kung kanunay tang nagmasub-anon, nagpasabot maigsoon nga way efekto ang iyang kamatayon dito sa cross, ingon sa Biblia nga siya nahimong masub-anon aron kita maigsoon magmalipayon. Hello. Mabitaw ka nang mag-kwarisma niya, magbunal-bunal sa lawas, magsundog-sundog ba? Kanang magsundog-sundog, gani, magpalansang sa cross. Blasphemy ka na. Blasphemy. Kung sa Bisaya ng blasphemy, pasipala na, but pasabot, imong gitamay si Jesus. Dili ingon anak kasayon ang iyaham igsuong kamatayon na kinahanglan imong way taong makasundog sa iyang gibuhat alang sa tao. Amen ba? So kung makasabot ta sa iyang buhat sa cross maigsuon, tingali karong gabi bisag unsay kahimtang sa atong kinabuhi, way makapugong nato sa pag-angkon sa kalipay maigsuon. Kalipay sa atong Ginoong Kristo. Atong palakpakan ang Ginoo. So the only way to have a real joy, kanang tinuod yun nga kalipay maigsoon. Kanang kalipay dili paliton. Ang tinuod nga kalipay maigsoon, not for sale. Hello? Not for sale ang tinuod nga kalipay. Tagi ng bata yung duwaan. Lingaw na pila ka oras. Sunod oras, imo na makitang duwaan nga iyang kalipay, tuan as daplin, iyan ang gilabay. Kaya nga naman, kutob ra diha, nangita na puglaing kalipay maigsoon. Dili makatagbaw maigsoon ang kalipay sa kalibutan. Dili makatagbaw, dili tinuod nga kalipay maigsoon ang kalipay sa kalibutan. Amen. Dili mapalit og salapi maigsoon, kay ang tinuod nga kalipay maangkon lamang nato diha sa atong Ginoong Kristo.
Kung ang tao naa kang Kristo maigsoon, mamahingpit, ingon sa Biblia. Your joy may be full. Ang imong kalipay, mapuno, mahingpit ang imong kalipay. So, kay nga naman, kay si Jesus maigsoon, siya lamang ang bugtong nakapalit sa tinuod nga kalipay. Iyang gi-purchase ang kalipay maigsoon sa iyang kamatayon dito sa Kalbaryo, sa cross sa Kalbaryo. Iyang gipalit ang imong kalipay. Hallelujah. Praise the Lord. Aron ka malipay maigsoon, siya maoy nag-purchase sa imong kalipay. Diin niya maigsoon gipalit sa kamatayon sa Kalbaryo, sa cross sa Kalbaryo. O sa dihang nakuha niya maigsoon ang kalipay, pinaagi sa iyang kagulanan, pinaagi sa iyang kamatayon, iyang gihatag kanato maigsoon. Ingon sa Biblia, this joy will I give you. Kini nga kalipay nga akong nakuha gikan sa cross sa Kalbaryo, gikan sa akong kamatayon, gikan sa akong kasub-anan, akong ihatag kaninyo. Pakpakan na natong Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Nindot yung kaayon kung makasabot lang kita sa kanang sa gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi, daghan tingaling mga butang sa atong kinabuhi nga pwede na nato maigsong i-delete. Pwede na nato maigsong i-crush out. Usahay sobra ta ka-emotional, sobra ta maigsuon ka unsa ni murag aktor kaayo ta. Nga maghilak-hilak ta maigsuon nga usahay murag dinaog-daog, murag ta maigsuon og unsa ni mga murag gibuli ta maigsuon sa kinabuhi nga kanunay tang maghilak, kanunay tang luoy maigsuon. Paniining kahaponon ako isulti kanato. Dili na kinahanglan ta magsubo, di na ta kinahanglan maigsuon nga mawad-an ining kalipay kalinaw sa kinabuhi ang ngayan kitang malipay tungod kay gibayran ni Jesus ang atong kalipay dito sa cross. Ato daw palakpakan ang atong Ginoo. Ang Luke chapter 15 maigsuon mao ni ang usa ka chapter nga naghisgot mahitungod maigsuon sa kalipay ni atong nangawala. Doon ay mga pipila nga nawala maigsuon. Ug unya nakaplagan og niini maigsuon nakabaton og dakong kalipay ang nakakaplag sa nawala. Usa niini maigsuon mao katong babae sa chapter 15 verse 9 of Luke. Atong babae maigsuon nga nakita niya katong iyahang sinsilyo ang iyang coin nga nawala. O sa diha nakita niya ang iyang coin nga nawala maigsuon, there was a great rejoicing in the heart ni ining babae maigsuon. Praise the Lord. And when she had found it, she called together her friends and neighbors. Wa siya maka-antos maigsuon sa iyang kalipay. Wala lang niya maigsuon gi-experience, wala lang niya maigsuon suluha ang katami sa kalipay maigsuon nga iya nakaplagan katong nawala niya maigsuon nga coin. Hallelujah. Kung dili matud sa Biblia maigsuon, all together iyang gitawag ang iyang mga silingan, iyang gitawag ang iyang mga higala, and she said to them, rejoice with me. Magkalipay mo, uban ka nako, for I have found the peace which I had lost. Hallelujah. Sa diha nga nawala maigsuon, buti pasabot, walay rejoicing sa iyang kasing-kasing. Dunay kabalaka maigsuon sa nawala kadtong coin maigsuon. Siguro kadtong coin so precious. Grabe gyud to kabililhon para niya. Nga matud sa Bible maigsuon, iyang gipadaplin ang tanang mga butang sa iyang balay. Ug unya iya maigsuong gisilhig tagsa-tagsa kada quarter inch. Kada
Kada quarter ends maigsuon sa iyahang balay, iyang gisilhig. Unya iya maigsuon gyugi tagsa-tagsa hangtod nga nakita niya kadtong coin maigsuon. But pasabot, very precious katong coin para niya. Ug sa diha nakita niya maigsuon, mahibal-an nato unsa kabililhon katong nawala niya tungod kay sa diha nga nakaplagan niya katong nawala maigsuon, dili mapugnan ang iyang kalipay. Wa lang maigsuon makural ang iyang kalipay sa iyang kaugalingon, kung dili miawas ang iyang kalipay ngadto sa iyang silingan, miawas ang iyang kalipay ngadto sa iyang mahigala maigsuon, kay ang nawala iyan ang nakaplagan. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Praise the Lord. Sabi ninyo, ang langit nagkalipay kay kamo nakaplagan sa Ginoo maigsuon. Amen. Nawala kita, mga karnero kitang nangawala ingon sa Biblia. Padangatong Ginoo gani dinhi maigsuon sa mao gihapon bersikulo or kapitulo 15 sa Lucas bersikulo 5 maigsuon, naghisgot mahitungod sa magbalantay nga iyang gibiyaan ang siyaman kasiyam 99. Ug unya iyang gipangita kadtong usa ka karnero nga nawala. Presyoso para niya ang usa maigsuon. Kay nganuman, kay ang iyang kalipay nawala maigsuon. Ang iyang kalipay di na niya maigsuon makaplagan sa iyang kasing-kasing sa diha nga kadtong usa nawala, kadtong usa ka karnero nawala sa mga panon. Hallelujah. Pan sa diha nga nakaplagan niya, when he has found it, he lay it on his shoulders, rejoicing. Hallelujah. Iyang gibutang sa iyang abaga ang maong karnero ug unya matud sa Biblia nagkalipay siya. Praise the Lord. Amen. Karong gabi paminaw, ikaw ang kalipay sa Dios. Karnero kang nawala sa diha nga nakaplagan ka sa Ginoo. Wa ka guyura sa Dios, wa ka latusa sa Dios kay ikaw laagan. Dili ingon ana maigsoon ang gibuhat sa Dios kanimo. Kung dili ingon sa Biblia, maingon nga ang atong Dios maigsoon maayong magbalantay. Matud sa Biblia, gibiyaan niya ang siyaman kasiyam, iyang gipangita ang usa, ikaw, ug unya sa hikaplagan ikaw maigsoon, iya kang gikakos, iya kang maigsoon gibutang sa iyang abaga, gibati maigsoon nimo ang gugma sa iyang kasing-kasing, duol maigsoon sa abaga sa imong magbalantay. Gimahal ta sa Dios. Amen. Kalipay sa Dios ang atong kinabuhi. Sultian ta mo maigsoon, magtan-aw ang Ginoo ninyo, malipay gid ang Ginoo. Kay kamo ang karnero nga nawala o karon nakaplagan. Praise the Lord. Kalipay, ingon sa Biblia, sa dihang nakita niya ang karnero, iyang gibutang sa iyang abaga, ug unya siya nagakalipay. Ang amahan maigsuon, katong prodigal son, the same chapter of verse 24. Katong amahan maigsuon sa anak na mausikon, ingon ang amahan, for this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to be merry. And they began rejoicing. Hallelujah. Nagkalipay maigsuon ang panimalay sa amahan sa prodigal son. Dihay pagfiesta, dihay pagkaon, dunay pagsayaw, dunay pagmaya maigsuon. Kay nga naman, kay hikaplagan ang usa ka anak na nawala. Namatay apan siya karon buhi, nawala apan karon siya hikaplagan. Praise the Lord. Again, gi-express sa Dios maigsuon ang kalipay sa Ginoo. Ang iyang kalipay maigsuon alang kanato. Kining kinaiyas sa Dios maigsuon nga kalipay, mo ingon sa Bible, ingon ni Jesus, iyang gihatag kanato. Amen ba maigsuon? Iyang gihatag kanato maigsuon. Praise God. Sa pagbuhat niya sa tao, sa pagbuhat niya maigsuon sa kalibutan, kahoy, uban pamigsong mananap,
Ngun sa Biblia, sa iyang human sa pagbuhat niya ni ini, nalipay ang Diyos. Apat sa dihang gibuhat ang tao maigsoon. Hallelujah! Dili matupngan ang kalipay sa Diyos maigsoon sa pagbuhat niya kanimo o kanako. Karong gabi akong isulti nato maigsoon. Ang Diyos nalipay sa ato makinabuhi. Pakpakan daw nato ang Ginoo maigsoon. Nalipay ang Diyos kanimo. Nalipay ang Diyos kanimo. Praise God. Nalipay siya. Magtanaw siya kanimo. More siya nagtanaw maigsoon sa iyang anak. No? Kita kung doon natin mga anak gagmay pamalipay ta. Magsige lagi tagtutok sa atong anak. Doon ako'y apo. Anak ni Baby Boo. Karon maigsoon nag-edad pa og just 10 months, 11 months siguro. Ay, kung mahimo pa lang, kada adlaw, kada oras, maigsoon tawagon nako si Bo para makita nako ang akong apo. Kalami kayo tan-aon ang bata, maigsoon. Magkamang siya, magsulti-sulti siya, nindot kaayo, maigsoon. Tahom kaayo, malipay, maigsoon, ang mga apo. Maigsoon, mawala ang kakapoy, mawala ang kalaay, ang kaluya, kung makita nato maigsoon ang atong mga anak, atong mga apo maigsoon. Karong gabi ako isulti ninyo, ang Diyos dili gid matagbaw. Magsigi siya tan-aw kanato maigsoon, malipay siya sa atong mga kinabuhi nini kagabion. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsoon. Oh God, thank you Jesus. Hallelujah. Luke chapter 15 verse 71. For I say unto you that likewise joy shall be in heaven. Joy in heaven. Kini nga klaseng kalipay maigsoon, di ni basta-basta, kay kalipay na ni sa langit. Sa Bisaya, magmaya ang kalangitan. Ang kalangitan maigsoon. Heavens. But pasabot maigsoon, ang mga layer of heavens sa langit maigsoon. Kung doon na may first story, second story, maigsoon sa langit, pinuy-anan sa mga anghel, pinuy-anan, maigsoon sa mga angelic beings. Basta in heavens, ingon sa Biblia, maigsoon, there shall be joy in heavens. Sa mga kalangitan, dunay pagmaya, dunay pagkalipay, maigsoon, over one sinner that repent. O salang maigsoon ka makasasala, o salang katao maigsoon nga muluhod ug muila nga siya nakasala sa Dios, ingon sa Biblia, magkalipay ang kalangitan. Dunay fiesta sa langit maigsoon sa usa ka tawo. Hallelujah. Nga magpaubos sa iyang kaugalingon, nga maghinulsol sa iyang mga sala. Mudawat kang Jesus nga iyang personal manluluwas. Hallelujah. Magmaya ang kalangitan. Makaigsuonan ko sa Ginoo. Ingon sa Biblia, more than over 99 just person, matarong nga tao which need no repentance. Hallelujah. So, mauna maigsoon ang Diyos. Magkalipay siya. Unang, gusto ta magpista ang langit, manangyaw ta. Amen? Pagdaog unbeliever din sa simbahan, unya ato padawaton sa Ginoo, pinigdawat niya sa Ginoo maigsoon, mudahunog ang langit maigsoon sa kalipay. Amen? Kung nganong mingaw ang langit, nganong mingaw ang langit, nganong wala maigsoon magdahunog ang langit, nganong walay madungog natong panag-awit sa langit maigsoon, nganong walay joy in heaven, kay wala may makasasala maigsoon nga nakaduol sa tiilan sa Dios, pinaagi sa atong pag-agda kanila. Amen ba maigsoon? Hoy, amen. Hallelujah. Ato ni maigsoong trabaho, ato ni maigsoong katungod sa paghatod sa makasasala maigsoon diha sa tiilan sa atong Ginoo. Praise the Lord. Mao ni giingon ni Jesus, ang iyang tuyo sa pag-anhi maigsoon sa kalibutan, mao ang pagpangita ni adtong mga nangawala
iyang gipangita maigsoon og luwason kadtong mga nangawala. O kung maluwas ang usa ka makasasala ingon sa Biblia, dunay panagkalipay, dunay kagahob sa kalipay maigsoon sa kalangitan sa usa nga maghinulsol. So ang lakang maigsoon, steps towards real joy, number 1 is receiving Christ as Savior and Lord. Mao nay una maigsoon nga ang sa pagkalipay kung madawat na sa usa ka tawo si Kristo nga iyahang maluluwas o Ginoo sa iyahang kinabuhi. Abi ninyo, kung naay joyful nga tawo sa kalibutan, kung dunay joyful nga tawo maigsoon dinhi sa tandag, way lain kung dili kitang mga Kristohanon. Amen. Kitang nakadawat kang Kristo nga atong personal nga maluluwas o Ginoo sa atong kinabuhi. Kita ang dapat labing malipayon nga tawo maigsoon dinhi sa tandag. Excited ta sa Ginoo. Amen. Malipayon ta maigsoon. Doon natin paglaom tungod kay hapit na mobalik ang Ginoo. Istorya mi ito milabay. Ang mga tao ron, excited na kaayo. Malipayon na kaayo. Karong Domingo, ingon tong isa ka istorya nako, gabi pastor, ayaw ka matinga nga karong Domingo, gamay ray manimba. Kay kadaghanan na agud sa ilang balay nagpaabot. Ko kay ganun mo balik ng Ginoo. Nagpaabot. Ang excitement sa tao maigsuon karon. Hallelujah. Pero malipayon ta kay si Kristo niya sa atong kasing-kasing. Pagpakan daw natong Ginoo maigsuon. Waon tay mo absent karong Domingo tungod kay nagpaabot sa inistipliran. Hallelujah. Joy. It is the birthright of every believer. Ang kalipay maigsoon mauna ang imong panulundon, birthright nimo na. Imo nang panulundon, manununod ka sa kalipay. Dili ka dapat magsubo, dili ka dapat maghilak, dili ka dapat magagulo, dapat ka malipay kay ang kalipay mao'y imong panulundon. It's your portion. Hallelujah. So, di man problema, tinuod ba na, agi man tag kalisdanan, kagutom, kakulangon. So, di nagpasabot, muabot ng mga butanga sa atong kinabuhi, mawala ang atong kalipay. Wala, maigsoon makasumpay ang atong kalipay sa pagkaon nato sa talad kananan. Wala makasumpay ang atong kalipay maigsoon sa kwarta sa atong mapitaka. Wala maigsoon. Kaya nga naman, ang kalipay, wala gibutang sa Dios sa atong pitaka, wala gibutang sa Dios maigsoon sa atong nga diploma, wala gibutang sa Dios sa ato maigsoon tingaling paycheck, pero ang kalipay maigsoon gibutang sa Dios sa ato makasing-kasing. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Praise God. Dili ta matandog maigsoon. Praise the Lord. So birthright nato na. Ato ng panulundon. Right? Manununod ta maigsoon sa kalipay. Iya sa Dios o kita kay mga anak sa Dios. Manununod sa kalipay maigsoon nga iya sa Dios. Ngano maigsoon nga kita malipayon tungod kay nga atong sala pinasaylo na. Amen. Way kalipay sa mga tao nga naa sa bilangguan, kana nga preso maigsoon nga murag sardinas sa sud sa presuhan, nagtuo kang malipayon sila, dili maigsoon. Pero sa panahon nga sila hatagag pardon o parol, pardon maigsoon, kung sila maigsoon tingali i-acquit na sa ilang kaso o sila maigsoon ideklara nga walay sala, dili matukib ang ilang kalipay, mag-ambak-ambak sa kalipay maigsoon. Sa samang paagi nga kung ang judge maigsoon muhukom sa tao nga siya sintensyahan, musyagit siya sa kasubo
Musinggit siya maigsoon sa kasubo. Kung sintinsahan siya 20 ka tuig, 30 ka tuig, tibuok kinabuhi maigsoon diha sa bilangguan. Maguol siya. Apan kung siya usab maigsoon hatagan og acquittal, hatagan siya maigsoon og sentensya o desisyon maigsoon nga nahigawas o napasaylo na sa iyang sala, siya sad musinggit maigsoon sa kalipay. Karong gabi paminaw mo, kita nakasala. Amen? Ang sentensya nato maigsoon. Paminaw mo, ang sentensya sa atong sala, life sentence. All have sinned. All have sinned. Way usa nato din hingway sa kitang tanan nakasala. Unsay hukom maigsuon nato? The wages of sin is what? Death, kamatayon. Sa ato pa sentensyado tang tanan maigsuon, ug ang sentensya natong tanan kamatayon. Lipay mo, mga tao magsinggit-singgit diha, katawa-katawa. Awa man nakasabot sa Biblia. Pero makatugkad sila sa kamatuoran, maigsoon, magkwago sila, mag-agulo sila, manganduhoy sila sa tumang kaguol tungod sa sentensya sa kamatayon sa ilang mga sala. Kita sa inunana punta, makasasala sa tasama nila. Pero, salamat sa Ginoo. 1 Juan 1:9. Ingon sa Biblia, if we confess our sins, kung isugid nato ang atong mga sala, He, Jesus, is faithful and just to forgive us of our sins. Pasayloon ta sa atong mga sala. But pasabot maigsoon, papason ang atong mga sala. Ingon sa Biblia, not only forgive us our sins, but cleanse us. Cleanse us. Hinluan kita. Kanang mansa sa sanina, bubuan imong Clorox maigsoon, imong butangan og sabon, kusukusuhon imong maayo, palupaluhon nimo, paghuman nimo was-was, pagtan-aw nimo maigsoon. Wa nagimansa. Dili ka ka-trace kung asa ang mansa. Kaya nga naman, natangtang pinaagi sa Clorox. Paminaw mo, doon ay nagtangtang sa atong mga sala. Niining kahaponon, nga kita maigsoon hinlo na sa pananaw sa Dios. O ang Clorox nga nagtangtang sa atong sala, mao ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah! 1 John 1:7, and the blood of the Lord Jesus Christ, the blood of the Lord Jesus Christ cleanse us from all our sins. Nagtangtang sa tanan natong mga sala. Magkasasala pa ta? Di na. Kaya natangtang na. Amen? Ikaw rin katanaw sa ibang iga, ako nung makasasala gid ko. Ikaw rin nakakita anak, pero ang Ginoo nagtanaw nimo nga wa na mansa ang imong kinabuhi. Kay iya na kang gihinluan pinaagi sa iyang dugo. Amen. Kinsa na walay mansa dinhi, taas daw inyong kabot. Katong wa na mansa kay gitangtangan na sa Clorox sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Itaas ang inyong kamot. Usa. Kamong uban, unsa man mo? Naapagihapoy mansa ninyo, why epekto tong Clorox? Balik ko na ako, kinsa dinhi nagtuo nga ang dugo ni Jesus nakahinlo sa atong mga sala. Itaas ang inyong kamot. Humagtaas, ipakpak, dayga ang Diyos nga naghinlo sa inyong masala. Hallelujah. Kaya kung di ka mo taas nagpasabot nga wa ka mo tuo sa gahom sa dugo ni Jesus nga makahinlo sa imong sala. Amen. Maglakaw-lakaw ka ugma, naglakaw ka nga matarong nga tao. Naglakaw ka tao nga hinugasan o hinluan sa dugo ni Jesus.
Amen? Anytime, dili tamingon, ay, basig di ko kahinul, mamatay ko, di ko kapanghinulsol. Hunahuna, rana nimo. Ang Ginoo maigsoon once and for all. Kung hugasan ka niya sa imo masala, wala na second hugas maigsoon. Kausara siya gilansang sa cross. Wala na laing cross maigsoon nga iyang pasanon. Wala na laing cross nga siya ilansang para sa sunod nimong sala. Once and for all. Hallelujah. Kadang inyong amin nga tulor ka buok. Jeremiah 31:34. And they shall teach no more every man his neighbor, and every man his brother, saying, Know the Lord, for they shall all know me, from the least of them unto the greatest of them, saith the Lord. For, listen, I will forgive their iniquity, and I will remember their sin no more. I will remember their sin no more. Kamu sige mo hinumdum, sige mo fishing sa inyong sala, pero ang Ginoo di na. Wa na siya kahinumdum sa imong sala. Wa na siya kahinumdum kung kinsa ka 10 years ago. Wa siya kahinumdum nga ikaw drug addict. Wa siya kahinumdum nga ikaw himamay. Wa siya kahinumdum sa imong sala maigsoon. Kinsa lay nakahinumdum sa imong sala, ikaw ra og ang yawa. Hello? Yawa ra og ikaw mo nakahinumdum. Nagkumbuya mo. Partner mo sa yawa. Na sige ninyo hinumduman ang inyong sala. Ang yawa, sige pud handom nimo. Gi-fish sa yawa, gitaga sa yawa, maigsoon ang imong sala, o gunya gibutang sa imong atubangan, aron imong mahinumduman. Inang yawa, tama na. Ingon sa Biblia, wala na hinumdumi sa Dios ang akong kasalanan. Hallelujah. I will forgive your iniquity, and I will remember your sin no more. Nganong way kalipay ang tao? Ngano ang tao kanunay bag down? Nganong ang tao kanunay magduko-duko maigsoon? Di siya makayahat sa iyang mata ngadto maigsoon sa itaas. Kay doon na maigsoon yawa nga magtulisok kaniya. Doon ay self nga magtulisok kaniya. Yawa, ingon sa Biblia maigsoon, is the accuser of the saints, of the believers. Kanunay kang tulisukod sa yawa sa imong sala. Kanunay kang pahinumduman sa yawa sa imong sala. Alright. Ingon ang Bible, He is the accuser of the saints. Mao nang wa kay kalipay. Masakiton ka kay nganuman kay na-convicted ka sa gitudlo sa yawa, na konsensya ka sa gisulti gihunghong sa yawa o sa imong kaugalingon, dili nakakapahiyom, dili nakakatawa, dili nakaka-rejoice in the Lord, kay nganuman, kay doon na maigsuoy conviction, doon na maigsuoy bombardyo sa yawa, maigsuon sa imong sala. Apan karong gabi palihog, markahi sa mong Biblia, Jeremiah 31:34, ingon ang Ginoo, I will forgive your sin and I will remember your sin no more. Pagpakan daw natong Ginoo maigsoon. I will remember your sin no more. Salamat sa Ginoo. Philippians chapter 4 verse 4 akong gisulti ninyo maigsoon, kini gisulat ni Paul, gitawag ni prison epistles. Prison epistles. Nganuman, epistola kini, letters kini maigsoon, nga gisulat ni Paul sa sulod sa bilangguan, sa sulod sa prisuhan, sa iyang pag-antos, kasakitan, kagutom, kangit-ngit, kahubo, maigsoon, iyang gisulat kini. Hallelujah. And said, rejoice in the Lord always.
Wala niya gi-period, maigsoon. Colon, ingon siya. And again, I say, rejoice. Basig makalimot mo, again, I say, rejoice. Amen. Amen. Karong gabi maigsoon, kung si Pablo sa iyang sinulat, nag-agdag, nagdasig, maigsoon ka nato, sa iyang mga kaubad sa simbahan sa Philippi or sa lugar sa Pilipos, rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice. Ako sab karong gabi magdasig o mag-agdag kaninyo. Igsuon sa Ginoo dinhi sa Assembly of God sa Tandag. Kamo makaigsuonan nga nagduyog ka nato tuwa sa gawa sa nasod dinhi sa sulod sa Pilipinas. Akong pagdasig nato, rejoice in the Lord always. And again, I say, rejoice. Hallelujah. Pagpakan natong Ginoo, ibalik nato ang panahon sa nagdumala.